Doon na di ay panahon nga ang Ginoo malipay sa atong gihalad, na asay panahon nga makasaway siya sa atong gihalad. Nilingiyay mong tupad ing na nakalipay kas Ginoo sa imong halad. Unya ang Ginoo dili magtan-aw sa gidak-on sa kantidad nga atong gihalad. Ang iyang sukdanan ang gidak-on sa atong kinabuhi nga gihalad. Din man gikan ang atong kinabuhi sa tao o sa Ginoo. Niyag pahalaron ka sa imong kinabuhi unsa man, gamay nga porsyon o tibuok kinabuhi. Kita ra ba no inighalad nato sa Ginoo, anha ra kita maingon, ako Father mosalig na gyud ko sa isalig nako ang tanan sa Ginoo, kanang mas stage 4 cancer na. Pero samtang kuan pa kayo, kanang himsog pa kay tanan, lagsik pa kayo, way sakit, pakapin ang Ginoo, pakapin. Suroy gyud, lakaw gyud, simba. O niya ala na simba, lakaw gyud. Ala, ighuman dayon ika-stage 4 cancer. Ginoo, imo na gyud ang tanan. Salig gyud ko nimo. Ingon ang Ginoo kay nimong tamparoson diyan. Parihar sa nas paghalad nato, ang mga Hudiyo na sila'y balaod nga tithing 10%. 10% ang tithing. Mo na'y balaod gipatuman sa mga nangulo sa ilang templo, gihimo sa nang balaod ni Moises. Pag-abot na ni Kristo, wa na niya gamita. Matod pa niya, kanang 10% sobra ra na sa imong bahandi. Ngano man, nganong sobra man, kay ang 90% naaman nimo, 10% imong gihatag sa Ginoo. Sobra ra gid na. Pero dako na kay na ha. Mao nang nibutang diri sa tong ebanghelyo, nang halad og dagkong kwarta. Daghan og dagkong kwarta. Gisayonan kag naay mga dato nga moanhi dinhi nya ang imong income karong simanaha 1 million nya 10% ana, pila may supposed to be ihog nimo sa kolekta? Pila man? Wa mo kay ba 10% of 1 million? 100,000. Pastilag na ay muhog sa kabandol nga tag sa kalibo diha anang na ang sibot. Mapaluhod siguro ang nagda sibot eh. Huy, Ginoo ko kadako ani. Ikakitas pare, mangluspad siguro pare. Ala, kadako ni kwarta. 10% good sa 1 million. Unya ron og naa kay income nga 10 million. 10 million imong income, pila may 10% ana? 1 million. Napo kabandol sa tag 1,000. Sus, ihog na nimo sibot. Kuyapan na gitingaling pare ikakita sa kalipay. Pero para sa Ginoo, wa na kapuslanan, sobra. Nya unsa man ang sobra, wa kinahanglana. Kana bang dili ka masakitan kay sobra man na siya. Mura na siya mga bukog. Nya taglan ni namos among dogi. O sige dadana na. Di ra man ka sobra naman na siya. Nya napagilaing term sa sobra. Unsa man na? Basura. Basura ba? Tagaan imong Ginoo basura or bukog, kanang wa kinahanglana, di malipay ang Ginoo mo na pagduol sa byuda nakabos kaayo, nihog siya duha ka dako, gistawag na Kristo ang iyang mga tinunan. Ang pinakadakog na halad sa Ginoo karon mao katong kabus nga byuda. Makahibong kayo nakaingon niya mga tinunan 2 centavos versus 10,000. Dako ang 2 centavos kaysa 10,000. Ang gitanaw des Ginoo ang gidak-on sa kinabuhi. Nganong dako man to? Kay kadtong 2 centavos maotoy gisaligan sa byuda aron siya mabuhi.
Mao to iyang igpapalit og pagkaon aron siya mabuhi. Sa ato pa ang iyang gihog sa kolekta, ang iyang yung tibuok kinabuhi 100%. Gilingya na sa imong tupad, ang di mo lingi way kinabuhi. Ang ing na ihog ni morong tanan sa kolekta. Kana yung tanan nga naa nimo ba ihog ni mo sa kolekta? Kanang kwarta ba nga naa nimo karon tanan gyud ihog kuno sa kolekta testing Ing kapadiroy wa na sa koy ikapalit og bugas. Mo na nahitabo sa biyuda sa unang pagbasa. Si Elias mo'y representatives Ginoo. Ingos Elias, lutu'i kog pan. Ingon ding biyuda, kanang jutay harina nga nahibilin, inigluto na ko ana, para na nako og sa akong anak, human ana, mga matay na misgutom. Unya mangayo pagyud ka, musamot mig kamatay. Ingos Elias, nag-ingon ang Ginoo dili na mahurot. Pagluto niya, pila ka adlaw hangtod ni balik ang ting-ani, wa gyud mahutdi og lana og harina ang biyuda. Sige silag kaon. So lain di ang meaning aning paghatag sa tanan, mao di ay nay tuburan sa tanan. Wa mo kasabot? To give everything we have is the source of everything we need. Wag yapon mo kasabot. Batim sa kumo in English. Kung gusto kang dili mahutdan sa imong grasya, ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Ana. Mo na nahitabos biyuda. Nganong daghan kay rong mga sakit nga nisod sa atong katilingban. Daghan kay mo reklamo nako, Father, wa na gid mi kwarta kay ang among mga baboy na hurot gyud ESF. Doon na pa usa to, kami pader, gabantay gimis among babuyan, kana gong gabantay diha pader, wa na gunay gawas-gawas, nihigda na lang na tipon sa baboy. Kaya di mi musugot nga mugawas, kay matapta niyag iisip, sus, doon na may iro pader nga niso dito, hana, natakda na nga matay tanan, ako ang gabantay, wa maapil, isa wa, hinoon. Nangamatay, hastang mga tanom karon na iningon ako pader na ibag-ong mo atakis among humayan, kanang gitawag nila black bag. Sus pader hurot yung kamatay ang humay. Imbis unta to muani mig tag 1,000 ka sako, 100 na lang. Usahay pa napuo na lang ka sako. Panganon kuno ana. Nasa mo ingon ako pader, sus among mga manok pader hurot yung kamatay. Sudlan aning ni ang mga virus. Ang anong virus man siya? Nag-immunize man itong silingan. Hurot sa kamatay. Nga mo dire. Ngano na man na siya? Mga sakita nga sa una, wa man to'y sakit mga baboy. O masakit man, mapaakan ra magbaga-baga. Una pa mga matay. Nganong karon nanood man yung tanang sakit. Kaya mga tao karon hakog na kaayo. Kita ba? Hakog na kaayo. Ngutana sila nako kausa. Pader, unsa among buhaton aron dili na ni mupadayon kaning ni ang patay sa mga baboy, nako ibaligya ang tanang baboy ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kay mao nay sugo ni Kristo. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Pasabot, kung ang atong pagpaningkamot, ang atong pagpanginabuhi dili na para sa atong kaugalingong kalambuan, kung dili para na sa tanan, ang Ginoo manalangin nato og dili na mga matay ang atong mga tanom, dili sad mga matay ang atong mga kahayupan, hinunua mo lambo kini kay para naman sa tanan, dili naman para sa atong kaugalingon. Sige, lingi ag usab imong tupad ing na mutrabaho ko para nimo. Nasugod karon mo trabaho kog maayo para nimo. Ana? Kay kasagaran ko dato, mo trabaho ko para ako. Hastagod mga anak, day, tagaay taon may ana imong sweldo. Purti na kong hagod eh. May mamsa mo guwa mo income, nama mo income, ngayo pag mo dire. Daw kay tanan.
Masakit o kanser. Daw, Ginoo, ito, iampo ko ma. May ratag matay ka diay. Ngani, musimba, di yun mo palit og slat. Gamay pa kay gihog sa kolekta. Ini ka kanser, padir, hilingi taon ko, padir, hilingi ko. May ratag matiwas kaya. Daw kay kastanan. Niya niya ako, padir, manggihatagon man ko, padir. Nya nga nung na-cancer man ko, congratulations, kamatay na. Nga naman, musod na kas langit. Gitawag na kas Ginoo kay andam na ang kumbira dito sa langit para nimo. Ang kana sa mga manggihatagon, mga igsoon, di man na mahadlok mamatay. Ang tinuod nga manggihatagon, di gina mahadlok mamatay. Tanawas Mama Mary nga tinuod nga manggihatagon, hastang iyang anak gihatag, di mahadlok matay. Tanawang mga santos nga manggihatagon kayo, hasta ilang kaugalingon ipanghatag. Bisan pag ipamartir sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, di mahadlok mamatay. So kanang mga hadlok kag mamatay, mga daw na hakog, hangol, munang sige silag away karon, siging gubat, ni apagining pandemic, siging gubat atong mga politician, siging away, wa kabantay nga ang ilang kahakog, ang ilang kadawo, mauna di ay ang naghari, ug maunay kusog kay mupatay sa atong kinabuhi. Kining sala sa garbo, sala sa kahakog, sala sa pagka mapahitason. Munay tinuod nga makawagtang sa mga grasya. Ako, maminaw man ko na mga hiring-hiring diya sa atong Kongreso, sa atong Senado, siging hisgot anang mga sala. Pero wa hisguti ang laing sala. Tagaan tala mo example, bahala nag-i-quote na sad koron ani. About anang drugas. Drugs ba? Lingiyay mong tupad. Inanay nagsuyop sa inyo. Na. Di ba musanong naoy among silingan. Ako naay ako. Akong kaliwat, akong mga pag-umangkon uban sa pag-agawan na nagsuyop, sigag mata, nangalusno ang pamilya, nangawagtang ang ilang panginabahuian, mangawat pagani. Mangilad nako magsigig pangilad. Sigilan sa kughatag, mga adik ni, mga manuyupay ni. Di na to i-deny nga ang drugas miguba sa kinabuhi, sa daghang mga batanon, hasta mga tiguang na nga adik. Sungugon pamangani sa lisuran ng tiguang maadik. Lisod kayong tiguang maadik, mawa nagibuot. Ngilingi ay mong tupad usab, di ka adik. Ina. Unya karon, sa paghiring-hiring, sa ako lang yung nadunggan, dugay-dugay naman ni puol naman kaning paminaw ning siging hiring aning drugas, ang gihisgutan ang nangamatay nga mga adik. Di man sa tagusto anak nga mga matay na sila, mga adik, mga poser, mga drug lords kuno nangamatay. Yes, tinuod na nganong wa man hisguti ang dako kayong impact sa drugas nga nakaguba sa daghang mga inosenteng kinabuhi, nakapatay sa daghang mga inosenteng kinabuhi, ug hangtod karon na nagsiga ang mata, nagkagot ang ngipon sa daghan kaayong mga batanon tungod anang drugas. Dili ba din na ngilad sad nga epekto sa drugas? Wa ba nato patya ang kaugmaon sa daghang mga batanon o mga tiguang, labi na mga Filipinos? Hisgutan nato ang duha unsa may hinungdan sa atong kahakog. Ang mga dawo kay kwarta nga mga drug lord siging baligyag drugas, why pakialam unsay mahitabo sa katawhan nga ilang mga silingan. Mga estudyante tagaan anang drugas, di nakalampos og eskwela, mga bana ni suyop, patay ang pamilya hastang mga anak. Pari ni suyop, patay ang parishioner, patay ang kolekta. Kaga ang parokya, murag adik sad.
Adi na to na ilimod. Na ay mga naa sa simbahan nga na nagsuyop sad. Nganong ato man ang i-deny. Ato ning hisgutan tanan. Unsaon pagbuntog, sunda si Kristo. Ihatag ang tanan ngadto ni Kristo. Unsaon man paghatag, sundo nato ang moral standard nga gipatuman sa simbahan. Likay gid nang sala. Mutan-aw lang ta diri usa ka side, wa nato tan-awa ang pika side. Ana ba no? Hoy. Ingka ngano man kapadir mo ra man kag nasuko. Nakasuyop ka? Nakasuyop ko. Nakasuyop kong Espiritu Santo. O na nga ato ning pamalandungan. Kay kundi nato usbon atong kinaiya, dili ta maliwat sa kabus nga byuda, di sad ta maliwat ni Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo, matod pa sa ikaduhang pagbasa, iyang gihalad ang iyang kinabuhi aron ta maluwas. Wa siya mogamit og dugo sa baka o karnero, ang gigamit niya ang iya mismong kinabuhi. Muna ako dinhi sa atong parokya, naningkamot gyud ko nga di jud ko muangkon og kwarta nga ako. Ang tanan nga inyong gidonate dinhi, maslats man kanatong SBF dag og sitiyo or kolekta, gibalik gina nako ninyo dinhi sa simbahan. Mangayo ra ko para akong pagkaon og naapa og wa gani dili sad ko mukaon. Og tungod kay di na kay koron tigkaon, tanawa akong naong ni gamay. Akong tiyan ni hiyos. Akong arthritis na wagtang. Akong sugar na normal. Di ba? Akong blood pressure na normal. Suway ninyo, ay mugkaon, inom lang mog tubig, butangig asin, mga 3 ka adlaw. O bisag usa lang ka adlaw, kausa lang mo mukaon, inom mog asin, ya kanang tanang budget ninyo ipalit og slot. Mahimsog mo, mawa inyong sakit, mabalaan pagyud mo, daghan pagyong malipay. Sige, kaon og maayo, kaon gyud. Ikaw og maatakihon na mo, mag-ana na mo diri, magsige na mo ingon, may pagihog na konstitiyo. Agas laway, kana ay palit SBF dag, awas ginalaway nimo, si kaon na ng tambok. Pero kausara ka mo kaos o sa kaadlaw, bisag pila pa kabuk tambok imong kaonon, di ra gina makadaot. Basta ihatag ang uban ngadto sa inyong silingan. Kana dako kay nag-ikatabang, healthy physically, healthy spiritually, happy as community.